Gaudete Sunday mangkaron unta kitang tanan magmaya. Nagmaya ba mo? O nagya-iya ba noon? Mga kaigsunan, kining maong Domingo, espesyal nga Domingo sa tanang Adbento, kay sahi siya. Tanawa ang kolor nga among atong gigamit karon gikan sa kandila ngadto sa suot sa pari, naa ang lahi nga kolor kaysa naandan kaayo nga Adbento. Ngano man kini? Tungod lagi sa pagpadayag nga karong Dominguha diha sa Adbento, usa ka Domingo sa kamaya. O na nga sa Latin gitawag nato ning Gaudete, ang pagmaya. O unsa may atong ikalipay, no? Sahay wa nakita makarelate sa pulo nga kamaya, no? Nganuman kay dili ginagamit nato kay nga pulong, pero ang pasabutan ni joy, no? O mas makasabot patag in English, no? Joy kay sa kamaya murag strange na kaayo alang kanato. So unsa man ang joy nga atong gisaulog karon. Sa ikatulong Domingo sa Adbento mga igsoon, hapit na gayon. Hapit na una sa tanan mahuman ang atong pagpangandam ug kita magasaulog na sa Pasko. Mao nang ikaunang hapit. Ikaduha nga hapit na gayon. Hapit na moabot ang Ginoo sa iyang saad diha kanato. Kanusa mao nang iyong tagwata kay balo apan naa ka ng atong pagtuo nga hapit na. Kadaghanan siguro sa inyo maingon nga hapit. No, naniguang na lang ko sa Adbento, Father, hapit lang gihapon. No? Hapit na siguro mawa. Hapit na maupos ang akong paghulat. Pero unsa man gyud ang hapitan na. Remember mga igsoon, sa ginaingon nga 1,000 years is just a day for the Lord. Mao nga sa iyang panahon na ang kahapit na moabot apan kita diha sa atong panahon na agayod ang panawagan sa makanunayong paghulat. Pero kining maong kalipay, unta, usa ka kalipay, kana bang murabag ikaw excited na? Sama pananglitan, moabot na ang imong anak, mo bakasyon, gikan sa abroad. Di ba ka nang hinam-hinam ka kaayo nga masinati, magakos nimo, no? Mahikap nimo ang imong anak, hinam-hinam ka kayo nga ang saad nga hatagan kag perfume nga mahal kayo, ang saad nga hatagan kag bag nga perting mahala, hinam-hinam ka sa pag-abot anak, excited ka pero naapo kay kabalaka gamay. Tingalig mingon, hatagan lay kog bag sa akong anak nga kuyaw og brand, pero made in China man. Dili original. Moabot lagi mong anak, excited ka kayo nga imo na po siyang makauban, pero naakay kabalaka. Sus, no? Pag-abot ani akong anak, sige ra po niglaag. Dito mag-reunion sa iyang mga kahigalaan, mga ka-classmate, wa gani panahon diha kanako. Naanang mga kabalaka. Pero nipatigbabaw ang imong excitement. Ing ana mga kaigsunan ang diwa sa karong Dominguha nga mupatigbabaw gihapon ang kalipay, kamaya sa imong excitement, taliwala sa mga nagpahipi nga mga kabalaka sa imong kinabuhi. So uban ni ana, siguro hinay-hinay tang makarelate ni ini. Kay labi na sa atong mga pagbasa mga igsoon, makita nato giun sa pag-build up ang kining pagpaabot ka sa Mesiyas. Ang unang pagbasa nato
gikan sa basahon ni Propeta Isaias, ginaingon nga gisulat ni panahon nga diin sila nabihag sa Babylonia. Unya, taliwala sa kaguol nga sila mga binihag na o nagunod ng Jerusalem, si Isaias hatag kanila og paglaom nga ayaw kagul, bangunon lagi ta sa Ginoo, makauli lagi ta dito sa Jerusalem ug atong mabalik o ibalik sa Ginoo ang gingharian sama sa gingharian ni David, nga kining mga panahona mahimong usa ka panahon sa kalipay. Mao na nga miingon siya sa atong pagbasa, pagmaya ang kamingawan, magmaya ang kamingawan, ug mulambo sa disyerto ang kabulakan. It might be impossible nga diha sa disyerto makakita ka og mga kabulakan na may kalisdanan sa pagmaya, no? Diha taliwala sa kamingawan, pero ang Dios mo pabalik niining tanan diha kanato, kay siya man ang Dios nga magapadala og manunubos. Makita makakita ang description niini nga maong mga higayuna, makakita na unya ang mga buta ug makadungog na ang mga bungol, makalukso na ang mga bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kanindot mga igsuon nga kining maong description gipakita ni Propeta Isaias nga moabot lagi ang manunubos. So taliwala sa ilang pag-antos, mupatigbabaw unta ang kamaya sa paglaom sa pagpadala sa manunubos. Mao nga kung atong lantawon mga igsuon, diha sa unang sa ebanghelyo, naa ang pag-usab sa maong mga timailhan diha sa gisulti ni Jesus ngadto sa mga tinun-an ni San Juan, diin ang dakong pangutana nga gipadala ni San Juan kanila, ikaw na bagyod, are you the man, or magpaabot pa kami og lain? Si Kristo wa mutubag og yes or no. Ang iyang gitubag, gisubli niya pagsulti ang mga timaan nga nadungog nato sa unang pagbasa. Mingon si Jesus, no? Mingon si Jesus kanila, pamauli kamo og sugilin ninyo si Juan sa inyong nadungog ug nakita, ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon nga ayo ug ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nga banhaw ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. The same message gikan sa saad ngadto sa fulfillment nga gihimo ni Jesus. Busa mga igsuon, mura ginaingon ni Jesus ngadto kang Juan, no? Basaha ang mga timailhan sa imong palibot, sa imong nadungog ug sa imong nakita, tan-awa kung unsay nahitabo, kay ug ayaw na pagduda. Nganong nagduda man pod si Juan? Mga kaigsunan, kung atong lantawon ang makapatay sa kamaya sa atong kinabuhi, kanang atong pagkamadudahon. Diba? Sama pananglitan sa inyong relasyon, banaw asawa. Naaman kung naang pagsalig, naang kalipay, no? Naang kalipay. Ngabisan og muuli, usahay, og late na kaayo ang imong bana, kung nakay pagsalig, nakay kalipay, may na traffic yun ron. Grabe yung traffic ron ba? No? Mauna, no? Nga na-late siya. Pero kung naana kay pagduda,
mawa na imong kalipay. Di ba? Oh. Kung ikaw madudahon nga tao, wadyo kay kalipay. Naigamay kalipay, matabunan sa imong pagduda. Ba? Oh. Kung wa kay pagsalig sa imong asawa, no? Paghatag nimo sa imong sweldo, ngadto kaniya kay budgeto na, nya mingon siya katapusan short, duda na ka. Nagsugal naman siguro ning bayhanan kung mo trabaho ko. Kung sige na makanig order sa Lazada o Shopee. Nagduda na ka. So, ang imong kalipay, natabunan sa imong pagduda. Mo na mga kaigsunan nga, karon mingon ta nga, karong Sunday, kamaya, joy, the Gaudete Sunday, pero ang atong mga naong nagmugot, kay ngano, napuno sa pagduda ang atong kinabuhi. Daghan sa inyong naglurat ang mata, pero nagduda mo ba? Matapos ba kahaning parian Nagduda mo ba? Di ba ka ni jamming lang ang iyang giingon ni ini? Taghatay pagduda, nga tungod ni ini, di natama kasalig ug mawa ang atong kalipay. Mauna nga si Jesus mismo, nagtudlo kanato, nga taliwala nining atong pagpangandam, ayaw ipatigbabaw ang imong pagduda, kundili ang imong pagsalig sa imong nakita o sa imong nadungog. Nadungog nato karon nga ang Dios madagayaon, ang Dios gugma. Dungog nato na. Pero unsa man ang ato nga pagtan-aw diha sa atong kaugalingon, naabagyod ang pagsalig sa maong pulong o ang nipatigbabaw, duda. Mga kaigsunan, kini ang atong lantawon, kay mauni nakaupos sa kamaya sa atong kinabuhi. Mao nga taliwala nini, tinuod na may ginaingon ta nga, kung moabot man gyud ang Ginoo Pader, aron unta matibway na, matapos na, now na, karon na, abot na, aron mahuman na ang pagduda. Kanindot mga igsoon, nga si Santiago diha sa ikaduhang pagbasa, nagpahinumdum kanato. Oy, mingon siya kanato, mga igsoon, no? Pailob kamo mga igsoon. Unsa man ang pailob? Be patient. Be patient. Hangtod nga moabot ang Ginoo. Unya naghatag siya example. Tan-awa unsa ang pagpailob sa mag-uuma samtang siya nagapaabot sa pag-ani. Mapailubon siya paabot sa una ug ulahing sa una ug ulahing ting-ulan. Busa kinahanglan magpailob usab kamo. Liguna ang inyong paglaom kay duol na nga mubalik ang Ginoo. Pailob. Naapabata ni ana? Kay kung musalig yun ta mga kaigsunan, makapaabot man ta. Apan kung madudahon ta, gusto dayon nato nga now na. Wa na'y pasensya, wa na'y pailob. Mabitaw nga perting daghan ng away. Ngano man, wa naman yung pailob. Mag-traffic na gani, mas kusog pa ang mga bagutbot kaysa pito sa mga sakyanan. Pailob, dili ta makahulat nga mulinya, mangita ta og pamaagi nga makaunak kita.
Mao na nga mugawas dayon ang atong magic card. Shh! Senior citizen ko. Una ko. Privilege ko ni. Wa na tay pailob. Mao nga di nato mabati ang tinuod nga kamaya sa sulod kanato. Kay wa na kining elemento sa pagpasensya, pagpailob, hilabi na diha sa atong relasyon sa Ginoo. Lord, kung tinuod kang nahigugma ka kanako, nan, kunta, hatag na dayon ang akong giampo karon. Lord, kung tinuod ka nahigugma kanako, ayuha dayon ni, i-magic ning akong sakit, nga mawa na ni. Pasensya. Wala na kana usahay sa bokabularyo sa atong kinabuhi. Mao nga mawa gayud ang atong pagsalig sa Dios ug mawa pod ang atong kamaya sa kinabuhi. Mao mga kaigsunan nga nindot ang pangutanan ni Jesus dili sa mga tao apan diha kanato karon. Mingon siya sa mga tao, no? Human pagkawala sa mga paglakaw sa mga sinugo ni Juan, no? Mingon siya, sa pag-adto ninyo kang Juan dito sa dapit sa Awaaw, unsay buot ninyong makita? Atong i-translate, kay wa man tamo atog Awaaw, sa pagsimba ninyo karong Domingguha, unsa ang buot ninyong makita? Kanindot. It's a question, mga igsoon, nga mubalik kita sa pinakauyukan nato nga question sa kamaya o sa kalipay sa kinabuhi. Unsa man gyud imong gipangita sa imong kinabuhi? Nganong busy man ka karong Christmas? Unsa man gyud imong gustong mahuptan? Ngano nga murag dili namang ka madakpan sa imong panimalay. Unsa man gyud imong gipangita? Niadto mo kamingawan, unsa man inyong gipangita? Mingon si Jesus, gusto ba mo makakita sa usa ka bugang nga pilay-pilay sa hangin? Kamingawan man na, desert man na, hae may bugang diha. Niadto mo sa kamingawan kay gusto mo makakita og usa ka tawo nga perting nindutag sinina. Wala na diha, tuanas palasyo. Unsa man yung gusto niyo makita? Ug mingon siya, gusto ba ninyo makakita og propeta? Tinuod. Si Juan nga inyong nakita, dili lang sa ordinaryo nga propeta, siya ang pinakakuyaw sa tanang mga propeta. Unsa man gyud imong gipangita? Nga karon nagdali man ka nga mahuman ang misa. Pandesal? Jollibee? Unya, pagkakita ni mo niya na, magmaya ka na. Pagkahurot sa pandesal, manang kamaya. Pagkahurot sa Jollibee, wa na, gutom na pod. Unsa may gipangita nato? Mga kaigsunan, mingon diri sa katapusan na unta klaruho nato, no? Nga diha sa atong pagpangita, klaruho nato nga gipangita nato karon si Kristo. Kay ngano mingon siya nga kadtong mga tao apan ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa kang San Juan. Mabitaw unsay advice ni Kristo kanato, seek ye first the kingdom of God and all will be given to you. Kay ang mga iwit sa gingharian, sila
pud nangita sa gingharian sa Dios. Ug mingon si Jesus, ang gingharian sa Dios nasa taliwala na nato. The kingdom of God is at hand. Unsaon man nato pagpangita na mga igsuon. Tanaw na to sa gisulti ni Jesus, no? Ingna si Juan dito nga ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nga ayo. Pasabot kung gusto nato nga makita ang gingharian nga maoy tinubdan sa atong kamaya o kalipay, makita nato si Jesus. Dili ta mo tan-aw kung unsay nakabitay og sale sa mall. Dili ta mangadto sa ruhas ug magpadayon sa pag-ukay. Mangita og mga ukay-ukay. Kung gusto gyud na akong mahuptan ang kamaya karong Pasko, ang ako dang himuon, muadto kong mutan-aw, hain maning mga buta, hain maning mga bakul, hain maning mga kabus, hain maning mga nagkalisod-lisod. Kay ngano, dito na to makita, uban sa atong kaayo nga ihatag o ipaambit, diha na to makita ang kamaya sa kinabuhi. Tinuod na mga igsoon, dili na jamming. Salig lang mo kanako kay pare ko. Pero, ingnanta mo, wala ko magsulti nini kaninyo, tungod kay nabasa ko ni sa libro. Kundili mismo na sinati ko kini. Muna sa katapusan, isaysay ko ang akong kasinatian sa pagpangita o kalipay sa Pasko na naagyod si Kristo. Niadtong year for the poor, nakahinumduman siguro mo ana, no? Year for the poor, katong usa ka tuig natong laing tuig nato sa pagpangandam sa 500 years nato year of the poor. So pag human sa Pasko, kami sa staff diha sa kumbento nag istorya ug mingon nga unsaon ka nato pag saulog sa New Year, no? New Year sa year of the poor, no? So naisugyot gikan sa ubang staff niya, si Father kanang mangadto tag orphanage. Umay po na siya. Uy, Father, dili, mangadto ta og home for the aged ko. Kanang diri lang, sa palibot lang nato, no? Sa palibot lang sa atong parokya. Naiusa nga misugyot, Father, kabalo ba ka nga, naghaytaw diha, ilalom sa tulay, nagpuyo, diha sa balusong, daghan. Kung kita bitaw ko, diha na lang ta, Father. Kung sige. So, human na mo kaon sa among Noche Buena, pag giputos na mo ang uban, kay daghan man, nangadto mi didto. Ug among gidalit ang mga pagkaon ngadto kanila, nga nag-istorya mi. Tinuod perting lisura, kay ilalom sa tulay. So ang akong dakong pangutanan, anong nag-antos man mo diri? Uli mo sa inyo, kay dako pa inyong balay siya nga diri, Father. Feeling milyonaryo me. Ha? Ngano feeling man mo milyonaryo? Sus, paghigda na mo, Father. Mahinumduman na mo nga milyonaryo me. Kay tanawa na mong atop 5 million guna. Jokingly, he told me about that. Nangatawa me. Kung tinuod, no? Milyonaryo giday mo. Kay atop pa lang 5 million na. No? Pero pagbaha, muramog mga ilaga, no? Siya, lahi na po ng istorya ha, Father. Basta paghigda na mo, feeling milyonaryo me, malipay me. Pagkahuman na ito mga kaigsunan, pilarato ka oras na kami dito. Pag uli na ko, o una ko natulog, akong gibalikan ang kasinatian, o ni-smile ko. Kanindot sa pagbati. Nga ang akong bagong tuig na sa ulog na ako gayon, uban nining mga tawhana. Lahi ang kalipay. Wa ko nalipay sa akong nakita.
Nalipay ko sa akong pagbati nga sa gamay nga panahon uban ko kanila, ni katawa kani uban nila, ni kaon uban nila, ug nag-istorya sa kinabuhi nila. Kada kong kalipay, ingong kong ni araman di ay ni, nga maong kalipay. Busa, kung nangita ta sa kalipay, asa man gyud ka mo adto. O kung moadto ka sa simbahan, unsa may expectation nimo, makakita ka gwapong pare? Dili, tiguang nga pare ang makita nimo. Makakita ka og nindot kaayo nga simbahan? Dili kayo nindot nga simbahan. Apan kung moadto ka usab sa imong makaigsunan nga nagalisod o nanginahanglan, sure ko nga ang imong pagsimba karon mudala kanimo sa kamaya kay nahimamat nimo si Kristo. Hinaot paunta. Palihog